Mayong buntag kanatong tanan. Sa di pa nato ni sumpayan kaning mga timang napati ninyo ni buntaga. Digid ko malimot sa pagpangusta sa atong igsuon nga karon buha sa Amerika. Si Cardinal Ambrosio Rizani nga naa sa Maryland. Mayong buntag alang sa Pilipinas o alam ninyo diha mayong gabi kay gabi man karon sa Amerika. Ingon man sa imong asawa o sa imong mga pamilya, mga kaigsuonan nimo nga naa diha sa Bohol, mga kaparintihan mayong buntag kaninyong tanan. Dinhi sa Facebook sa atong mga suki nga tigpaminaw mayong buntag usab kaninyong tanan. Mga igsoon, kinahanglan nga karong panahon na maminaw ta sa tanan nga mga magsasangyaw sa tibuok nga kalibutan. Wala ko mag-ingon nga ako lang ang inyong paminahon. Wa ko mag-ingon nga kiniran ako nga buhat mo'y tinuod sa tibuok kalibutan kay pagpatutura ka na sa mga tao. Ang ako lang pasiuna karon nga unta ang tanan nga mga katawhan sa kalibutan, labi na sa mga Pilipinas, ang mga Pilipino nga manimati kamo sa tanan nga mga magsasangyaw. Kay si Kristo mubuwa man nga magbanhaw kanato dili pinaagi sa pabangon anang mga nalubong na sa sementeryo kundi pinaagi sa pagsangyaw. Maunay formula sa pagkabanhaw nato. Kay ganin na isulat sa Marcos 14:22 hangtod sa 30, aktual kani nga panghitabo. Isugiron kani sa kasulatan nga wabot ang panahon matud pa ni Hesus nga kamo ang mga tao manukto sa portahan. Unya kung ang tagiya sa balay mo tindog na, siya mamutana kaninyo kinsa ba kamo. Wala ako makaila kaninyo. Aktual kaninga paghitabo. Kung atong basahon ang Mateo 8:11, gibanggit ni Kristo nga moabot ang panahon nga adunay mangabot gikan sa silangan o kasadpan nga manglingkod tambong sa kananan ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob sa gingharian sa Dios. Maunay gi-prophecy sa atong Ginoong Hesukristo. Kung imong pangitaon ang sumpay ani, pangitaon nimo ang sumpay anang tekstuha sa kasulatan, mabasa nimo diha sa Pinadayag Kapitulo 19, 17 hangtod sa 18 na bersikulo. Nagiingon dayon nga iyang isingitan ang mga langgam nga naglupad taliwala sa langit ug sa yuta sa pagtambong sa dakong panihapon sa Ginoo aron sa pagkaon sa unod sa mga hari, sa unod sa mga kabayo, sa unod sa mga nagkabayo, sa mga taong kusgan, sa mga taong gawas. Mao kanay aktual nga kalihukan sumpay sa Mateo 8:11 o sa Marcos 14:22 hangtod sa 30.
aktual kani dili kay kanang mga nangalubong na mga kalapira na mo'y pabalikon aron mo tambong aning kananan sa Ginoo. Aktual na tao kani. Mao kani ang tahas karon sa Ginoo, ang pagpangita sa mga tao sa mutambong ni anang panihapuna. Mao na yung giingon ninyo nga matut sa Dios ni ata karon sa pinakadakong tahas sa Ginoo. Ang dapat kalisin ay kakalisin. Mao na istorya. Walay kapin o walay kulang. Unang magbantay mo aning singgita kay kaning makasala ani patyon sa Ginoo, wala nay pasaylo. Mao na meaning ana. Ang dapat kalisin ay kakalisin. Kay nga naman, wala na may pasaylo ang mga tao ining pagbalik kay ang pangitaon sa Ginoo ani kadto namang mga tao nga maoy muuban kang Kristo sa paghari hangtod sa 1,000 ka tuig. Kadto namang mga tao nga putli, ulay o kasing-kasing. Mao na may pangitaon, dili naman tong mga tao nga mga buangon o huna-huna nga kinahanglan pa pasayloon. Munang wala na ipasaylo kay binjan mani kasuko naman yung pagbalikan niya kanang mga saat sa kasulatan mo hari si Kristo pinaagi man sa dako kayong ulisi nga puthaw. Munang matod niya ni ata karon sa pinakadako nga tahas sa Ginoo. Ang dapat kalisin ay kakalisin. Munang daghan ang nagtamay sa Facebook nga ilang isagulan o mga bugal-bugal, mga katong mga daan na nawala na. Nana po'y mga bako karon nga naghulat na sila latigo sa ilang pamilya. Kay doon na may latigo ana nga budangat dito. Kay dili man tanan nga niya sa kalibutan nga magsasangyaw nga pwede lang nato bugal-bugalan. Kani akong singgit mga igsoon, tinuod yun kayo ni. Wala ni dumagi, wala ni kuhai. Apan tungod lagi kay ang tao na ulipon man sa pagkabakakon mao nga ilang yun na huna nga kalimbuhat nako baka o tinumo-tumo nga pagsangyaw. Mao lamang nga magtambak ako, maghanyo ako, nga paminaw kamo sa tanan nga mga magsasangyaw. Kay basin ra nga sa lahutay ninyong pagpaminaw, makita ninyo ang tinuod nga utok sa Dios nga manaog dinhi sa kalibutan. Mora na akong hanyo. Apan ayaw mo kalimot nga ang tahas sa Ginoo karon mao ang iyang pagbanhaw sa mga tao. O ang pagbanhaw ani pinaagi sa pagsinggit sa kahanginan. Matod sa pinadayag 19, 17 o 18. Iyang isinggitan kadtong mga langgam nga naglupad sa taliwala sa langit o sa yuta. Sa tupasangyaw ang pagpahibalo aning kamatuoran. Dili ko maulaw mo sulti nga kanang banhaon sa Ginoo ang atong lawas maoy banhaw.
pisikal kita nga harian, pisikal kita nga makikuban, pisikal kita nga mutambong diha sa kananan, pisikal kita nga makikuban sa usang kalibo katuig nga paghari ni Kristo sa kalibutan. Mao nga kanang pagtanhaw karon, pagpangita kani sa lawas sa espiritu nga manukad dito ni Abraham. Kay kung kamuunta, makasabot lang yun. Kaning mga anak sa Dios nga dili maisip ang gidaghanon, ang foundation ani si Abraham ang foundation. Nganong si Abraham? Tungod kay wala isaad sa Dios dito ni Adan nga ipakataw dito niya ang dili maisip nga gidaghanon sa kaliwatan. Kay ang saad sa Dios dito ingon man sumanay og dumaghan kamo pon aninyo ang yuta. Apan nabahin kadto sa duha kabahin makasasala o matarong. Katong makasasala dito nilatay sa kaliwat ni Cain ug ang mga matarong nga kaliwatan diha naglatay sa kaliwatan ni Seth ngadto ni Noe ngadto ni Abraham. Pag-abot na dito ni Abraham, nisulti ka ng Diyos sa pag-ingon. Muhawa ka gikan sa imong yuta o sa imong kamag-anakan, sa imong mga kaparintihan. Muadto ka sa yuta nga kung ikapakita kanimo. Mao nga nilakaw si Abraham at the age of 75 years old. Umiadto sa yuta sa Kanaan nga anak ni Ham nga anak ni Noe. Mao kanang yuta. Pag-abot dito, nisulti ka ng Diyos nga Abraham nga ipakataw niya dito kaniya ang dili maisip nga gidaghanon sa kaliwatan nga sama sabog sa yuta nga kung doon na may tao nga makaihap anang abog sa yuta ang kaliwatan niya arang usap nga maihap. Busa kay si Abrahaman ang amahan dayon ani mao nga si Abraham ang kondisyon kay si Abraham ay amahan. Resulta kayo kay kanang kaliwatan nagikan ni Abraham nilatay man na siyang anak na si Isaac dahil dito sa anak ni Isaac na si Jacob. Amahan mo to si Isaac, amahan po to si Jacob, amahan po to si Huda, si Paris, si Isro, si Nadab, si Abyo. Mga amahan man ni sila, ika ni Huda, Paris, Isro, Nadab, padulong dito ni Abyo, dahil padulong dito ni David, padulong dito ni Salomon, dahil dito ni Roboam, dahil dito ni Abia, Asa, Hosapat, Horam, Osias, Hutam, Akas, Isikias, Manasis, Amon, Hosias, Sikunya, Salatiel, Surubabel, Abiud, Eliakim, Asor, Sadak, Akim, Eliud, Elisir, Matan, Jacob, Deon, si Jose. Amahan man mga amahan man na sila. Gikan ni Isaac, Jacob, Huda, mga amahan man na. Resulta ngayon na si Abraham ang amahan sa mga amahan. Niining mga anak sa Diyos. Kay mga amahan man to, kanang akong gihisgutan ng mga ngalan, mga amahan man na sila.
Gikan ni Huda o gikan ni Isaak, Jacob, Huda, para si Isrom, Ram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz, Obed, Isay, David, Solomon, Roboam, Abia, Asa, Usapat, Huram, Usyas, Hutam, Akas, Ezekias, Manasis, Amon, Hosea, Sikunya, Salatiel, Saruya, Abiud, Eliakim, Asor, Sadak, Akim, Eliud, Elisir, Matan, Jacob, Hose, Jesus. Amahan man ni. Mga amahan man ang sila. Apan ayaw kalimot. Nga kaning tanan mga anak ra ni Abraham. Sa ato pa, si Abraham ang amahan sa mga amahan kun mga anak na sa Diyos ang atong Panginoon. Mao nga kanang istorya sa pagkabanhaw manukan ni Abraham kay si Abrahaman ang fondasyon sa mga anak sa Diyos. Muna nikuha dayon ang mga asawa ni Abraham nga tinuod nga napanhaw nga mga asawa gikan kang Sarah, kang Agar o kang Situra, sila karon mga buhi na nga tao, mga babae. Buhi na. Dili na sila hangin. Dili na sila espiritu nga dili makita. Tao na sila karon apan luod kani sa mga tao nga wala mabisbisi sa kaalam nga tinuod nga gikan sa langit nga kaalam. Kay ang ila kapitulo raman o bersikulo. Moro man ay ilang na nahimo sa kadugay nilang puyo aning kalibutan, sa kadugay nilang tuon sa kasulatan ang ilang na mauban kapitulo na bersikulo. Kanang ito nilang hermotik tawag nila o theologian kay katuon raman di man sila give kaning kaalam nga makaluwas dili theologian, dili theology, dili study kundi give ang makaluwas nato kaalam nga give kanang hinatag sa espiritu. Mao nga dili ko maulaw musulti nga si Abraham karon tinuod nga buhi na. Tao na gyud si Abraham. Kay maingon nga buhi na ang tulo niya ka mga asawa sa una nga tinuod gyud nga buhi. Makita ninyo pila ka adlaw, 40 na lang kadlaw ang atong gihulat. Gikan ni atong itanim 17. We have tag 40 days. O ang ika-40 ani mao ang Bull 27. Minuon din mo aning among kalendar. Kaya wag din mo ikalibutan aning among kalendar. 100% yun. Kung dili ninyo ni interesan na makamao mo, maglakaw din mo sa kalibutan na tinuod yun. Wag din mo ikalibutan. Kaya wag din mo karon kahibalo kung unsang pitsaharon sa kalendar sa Ginoo. Kaya kung kita niya sa kalibutan, ang tag-iya aning kalibutan mao ang Dios. Og natural nga kita magkinabuhi uyon sa iyang kabubuton, subay sa iyang mga buhat. Kung kita gusto nga mupuyo aning kalibutan, kauban ni Kristo. Mao nang atong hulaton ang ihulat nako ang 40 ka adlaw mubuwa na dayon si Tura nga tulo na sa ato pa si Abraham perfect na.
Munang doon na dayon tayo gitanaw nga foundation nga mutubang sa espiritual. Kay material man nga foundation ang sudlan sa mga unod, sa mga taong hari, sa mga unod, sa mga nagakabayo, sa mga unod, sa mga taong kusgan. Material na foundation ka na nga salusaluhan sa tanang mga pubri nga tao. Kay pubri kanang gisaaran diha nga luwason. Atong basahon ng Marcos 14. Basahan ninyo kay pubri ang ipadapit. Matod pa ni Kristo, kung ikaw magkumpira, ayaw dapita ang iyong kasilingan. Kay pasino niya nga sila magkumpira usap o dapiton kanila o sila makabalos kanimo. Sa tupa ka nang mudapit ka digid kabalos. Ingo dahil si Kristo, ang inyong dapiton ang mga punggol. Ang inyong dapiton mga taong kabos. Mga pungkol, mga bakol o mga buta. Kay kini sila dili makabalos kaninyo. Kay di man gud ta mangitag balos. Dili man kay mutabang ta kay mangitag ang balos. Kay ang Dios ani may magbalos kaninyong tanan nga mitama. Dili kay mangita o balos. Munang ang ipa-imbitar sa kumpira, dili ang imong silingan. Kay kung sila magkumpira, dapiton ko kanila, makabalos man sila nimo. Sumala sa resulti ni Jesus. Mao nga kung ikaw magkumpira, dapiton ang katapusang pobre. Ang mga pungkol, mga bakul o mga buta. Pero ayaw pumapaguna-una o tinuod na pungkol, bakul o buta kay sa tupa, manambong anang lamisa ni Kristo, puros pungkol, buta o bakul. Dili, oy. Katubitang mga buta, nga gibutaan aning mga gaguyod. Kay kanang gaguyod ani nila mga buta. Mao nga ilang giguyod na puta o apel. Pero hiksas nagmata. Dili po kay kanang buta gyud nga kanang napali ng buta. Buta ni sa wala masayod kung sa ang tinuod gumikan sa mga gaguyod nila nga buta. Gibutaan sila. Gipungkulan. Kay dili patabangon sa ilang mga pangulo. Gibakulan kay dili paduulon. Muna'y meaning ana. Gusto raw ta nga muduol apan dili paduulon sa ilang pangulo. Muna'y meaning iyang gibakulan ang iyang mga tao. Iyang gipungkulan ang iyang mga tao. Kay gusto raw tang mutabang apan dili niya parabang. Kay masuko man sa mutabang ang iyang mga tao. Munang pungkol, buta o bakol. Wa giapil ng bungol. Atong giapil ng bungol. Apilon po na ito, dapit ng bungol. Sa ito pa, gididaan sa iyang mga sakop, gididaan sa iyang pangulo sa pagpaminaw. Nagidig, ayaw mo paminaw, ana, ayaw. Ayaw mo paminaw kay iyan na sa demonyo. Iyan na sa Satanas.
Muna iyang gibungulan ang iyang mga tao. Mao nga abrihan ako ang inyong pagkabungol. Diha sa pag-ingon, pamati kamo sa tanang sangyaw sa kalibutan. Pamati kamo sa tanan nga magsasangyaw. Kay ang Ginoo nga inyong gipangita, ang Ginoo nga inyong simbahon sa adlaw Domingo o Sabado, muguwa ka na nga magsasangyaw nga hantir, bright, makalilisan ang iyang utok bidis kalibutan. Muna'y pagkabanhaw dayon ako. Muna nga, di jud ko maulaw musulti nga ni atakaron sa dako kayong tahas sa Ginoo. Ug ang tahas mao ang pagbanhaw niya kanato. O ang pagbanhaw mao kani nga kini atong lawas mao kani ang sudlan sa espiritu nga kanhi nangamatay ang atong lawas ug ang atong espiritu gibalik ni uli dito sa Ginoo ug atong gidawat pagbalik ang espiritu dito sa taguangkan sa atong inahan. Kay gipakatawag kita pag-usap. Mao na nga kung atong basahon sa Hebreo hanon 11:35 gingon dayon ang nangamatay nga mga anak gipabalik ngadto sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. Ang nangamatay nga mga anak pa ni Abraham, mga anak ni Sarah, gipabalik ngadto sa ilang mga inahan pinaagi sa pagkabanhaw. Asa papaliko sa mga inahan. Wa lang ni masabti sa mga tao kay mangita man gid sila og kanang kadtong napulpos na ba mo'y banhaw. Muna nga dili mo makakita sa tinuod na pagkabanhaw. Atong oras kasi mulapas na punta sa oras sa dili. Okay. Napatay 30 minutos, taas pa kayo. Taas pa yun. Daghan pa kayo ka o mahisgutan. Karong panahon na tindog naman ang papel ni Abraham. Musulod na punta sa papel ni Isaac. Kay aron nga makita ang kaluha sa Pilipinas, mubuwa ang espiritu ni Esau nga gamhanan dito sa Amerika. Muna'y drama sa Ginoo. Dili ni drama dili. Kay galing pagkabanhaw gud, nahimo ning drama nga aktual. Kay na may mga lawas na sudlan sa espiritu. Kaya nga kaning buhatan ako sa una, dito ni sa founder sa Kingdom of God na mao si mahal na Haring Filimon Bonanza. Sa buhay pa siya, matot pa niya, wala din siya anak na kapinlan. Ako lang. Tulong kahit ngayon ka na, isulti din ako. Na malipat pa ko kay dili ko. Pero matot pa niya, wala ko'y anak na kapinlan sa gingharian, ikaw lang. Mau ginayang istorya 3 times.
gibalik-balik na yung istorya. Mao nga kung unsa ang iyang buhat nga dito nang gawas kaning mga gipangita nako karon, tinuod ko kay sumpay niagi man ning buhaka dito. Kay tinuod man to nga isudlan sa Diyos nga Amahan. Katong Espiritu nga isulod ni Hesus. Katong dito ni David, ni Salomon, ni Hesus, ni Jose Rizal, isulod man to sa iyang lawas. Ugaling lang ni anang 1994, gisultihan ko sa Ginoo matod pa lakaw sa dapitan. Kay naay espiritu nga mosunod nimo. Gipakita day nako niini kaadlawon sa ikanin. Pizza 16. Na nagnakaw ako gikan sa orbita kay kani akong buhat sa orbita man ko nagsugod. Naglakaw ko gikan sa orbita. Kanang both side sa karsada napuno ng mga tao nga galagtaw nako. Kay ang ilang nakita nako ako si Elias o si Juan nga Bautista. Mo may nakita sa mga tao nako. Apan samtang galagtaw ko sa akong lawas na naglakaw si Abraham ang dito sa sulod sa akong kasing-kasing. Pero ang nakita sa mga tao, si Elias o si Juan. Muna ilang nakita, samtang galakaw ko sa dalan. Gikan sa orbita, padulong pili sa dapitan. Unya, pag-ali na ko dito sa Samal, ang mga mungkadista po nagkapot dito sa balay. Kaya na si mungkado. Kaya ang ilang tanaw na ko, si mungkado ko na ko. Apan, matod sa Ginoo, nasayop sila. Kaya dili ikaw si mungkado. Ang naa sa mong lawas, si Abraham. Pagtanaw na ko, si Abraham ang diha sa mong lawas. Hindi magtuka na ita. Balag di mo mutuo, balag luto no. Total, di ko mahadlo kay na may tulong din kasawa ni Abraham. Sa una, alanganin kong sulti. Kay duha pa sila. Si Sarah pa lang o si Agar. Karon, naanag yun si Situra. Nga tinuod yun nga Situra. May gipakita ni sa Ginoo. Dili kay usara ka tao, dili kay akura. Daghan ang ipadadagdan ko sa Ginoo nga siya si Situra. Mga swerte-swerte naman ni. Dili man tanang tao makaswerte. Dili tanang babae maka-impra. Kay katumbuutan naman mo'y hatagan sa bituon gikan sa langit. Mao nga di ko mahadlok musulti nga si Abraham panhaw na yun. Tulo na yun ni sila po. Tulo na yun. O musunod na dayon ta ni Isaac pinaagi sa itong pagpakita ni Rebecca. Kay walo manitanan ang atong pangitaon. Gikan ni Sarah, Agar, Situra, Rebecca, Rakil, Leah, Silpa, Bilha. Sato pa, tibuok na dayon ang istorya sa pondisyon sa mga anak sa Diyos. Apil ba si Agar? Apil. Apil ba si Situra? Apil. Asa na to pangitaon nga kani apil? Kung inyong basahon ang pinadayag
Diha ninyo makita nga naghisgo ang unang panit. Matod pa, ang makita mo isulat o ipadala sa 7 ka iglesia. Kanang 7 ka iglesia, matod sa Katoliko Romano, 7 kana kasimbahan. Kay ang ilang iglesia, dili man kongregasyon, church simbahan man na nila. Mga doon na simbahan sila sa Episo, doon ay Katoliko sa Episo, doon ay Katoliko sa Esmerna, doon ay Katoliko sa Sardis, doon ay Katoliko sa Philadelphia, doon ay Katoliko sa Laodicea. Sa ito pa, hindi ni matawag na 7. Ay usa naman, Katoliko naman po naman. Iglesia Katolika naman na yun. Kung saan mong pagkain mong 7 ka iglesia nga. Di man maihap mong 7 ng usa. Kung mo ito hatag at hulugan na kanang simbahan laylain na iglesia, purti daghan ang iglesia na yung Katoliko, kay daghan mo kayong simbahan. Dili ay. Bisan pag mo ako, kung usa ka milyon na mong simbahan sa Katoliko, usara na sila ka iglesia. Iglesia Katolika Romana. Ang tinuod ani, wapay lipod-lipod, wapay tabong-tabong. Muna, nga kanang 7 ka iglesia nga naa dito sa Episo, Esmerna, Sardis, Philadelphia, Laodicea. Asa pa to? Basta 7 ni sila kabuo. 7 ni ka mga anak ni Abraham sa lain nga asawa. Usa ni mao ang Islam nga anak ni Agar. Kanang unong anak, mao kana ang unong anak ni Abraham. Dito kang situra nga nagsugod ni Simran, Joksan, Midan, Midjan, Isbak, ug Suwa. Apil ani ang Judaism, Buddhism, Confucianism, Taoism, Shintoism, Hinduism o Islam. Mamaya nga kaning unong 7 nga kong isgutan, kuyaw kay kaagi sama ng Islam. Kuyaw kayo o kaagi, luoy kay kaagi si Muhammad. Kay kung atong istoryahon ka ng Islam, anak ka na ni Abraham, nga dito naglatay ni Ismael nga ilang nga iyang anak ni Agar. Mao nga kanang Islam, igsuo na sa Christian, half brother kana sila. Kanang Judaism, half brother na to na. Maabot rang panahon nga abrihan ang ilang pirtahan dinhi sa yuta ni Abraham. Maabot rang panahon na. Kaya kung atong istoryahon, kanang Islam, dito na nagsugod sa Mika. Ang pangutanang ngano, tungod kay kanang Mika, sa wala pa na hingan Mika, kung inyong basahon sa kasaysayan sa Islam, parang nga diha, nagpuyo si Ismail o si Agar o diha matao ang 12 niya ka mga banay sumala sa gisaad sa Dios kang Ismail. Mao nga ni ana kayong dapita sa Mika na tao si Abdul Muttalib. Diha matao si Abdul Muttalib nga naminyo ni Nuraisa ibnu Muttalib. Diha anang lubara. Karon nangayo si Abdul Muttalib
sa ilang Diyos-Diyosan sa una o pulo ka anak nga lalaki nga ang ikapulo iyang ihalad. Apan mao nga nataw ang pulo ka anak o ang kamanghuran nga ikapulo mao si Abdullah. Kana kayon si Abdullah mao kana ang amahan ni Muhammad. Kay kana si Abdullah giminyo kana ni Amina. Kung wa ko masayo, giminyo kana ni Amina o sa pag-edad o sa pagminyo nila ni buntis dayon si Amina diha ni Muhammad. Apan sa tulo pa ka bulan si Muhammad sa tiyan siyang inahan namatay na si Abdullah. Mao nga pagkamatay ni Abdullah wa pa matao si Muhammad kay 3 months old pa man ang tiyan ni Amina nga iyang inahan. Musa sa pagkatao ni Muhammad, 14 pobrihan ni Muhammad. Doon na dayoy nagpatutoy niya nga may ni anak ni adap niya nga babay nga kinsa tumbayhan na to si Amina man to. Amina dayon si nalimot ko sa ngalan mo to nga giadap man siya atong bayhana 2 ka tuig unya giuli dito ni Abdullah na yang lulo. Pagka matay siyang lulo si Muhammad dito na po ni Abu Talib na yang uyuan. Hantod na dito na siya nagdako. Unya sa edad niya nga 6 anyos nahimo siya nga magpapaskol sa mga karnero. Mga kanin sinugo sa kalibutan doon ay mga sain. Nahimo siyang magpapaskol sa mga karnero o nahimo siyang negosyante. Dito dayon na ila-ila niya ang katabang ni Khadija nga mao si Sahara. Gitabangan ni Muhammad o baligya sa iyang negosyo o nahimo nga dako kay halin. Mao nga natingala si Khadija kung asa siya tong halina gikan. Ang babae di ay nga nagpasuso ni Muhammad mao si Halima. Na-recall na nako si Halima mao kanay babae nga nagpasuso ni Muhammad sa 2 ka tuig. Mao nga ensured atong si Khadija nagpadala ng sulat dito ni Muhammad nga makigminyo siya kung dawaton siya nga palo. Kay palo naman si Khadija. Nidawat man si Muhammad mao nga naminyo ang unang asawa ni Muhammad mao si Khadija. 40 anyos si Khadija at itong panahon sa ilang pagminyo. Mao kana mga igsoon. Niabot tayo ng panahon nga si Muhammad dito na magpuyo
Sige adto dito sa langog sa hira. Niabot ang panahon dito nga siya gisultihan sa Dios. Si Kristo ang gasultihan na. Kay kanang Kristo mo manay ala sa ulahing adlaw. Kay kanang Kristo man mo manay mubuha ng kalibutan. Kay sugo man ang Kristo. Sugo mo manay mubuha ng kalibutan nga mahimo nga itong magmamando. Mahimo nga atong pastol. Mahimo nga atong amahan. Mahimo nga atong hari. Wa may lain mo buwan ng kalimutan, dili man duha. Dili man kay si Kristo mubuwa dayon maglingkod sa tuong kamot na puyamahan diha. Usara gyud, usara. Si Kristo ra atong makita. Mga niabot tayo ang Pitsa 17 sa bulan nga ikasiyan sa kalendar sa mga Muslim nga mao ang Ramadan tuig 610 AD sa langog sa Hira dito gisultian si Muhammad matud pa Muhammad bumasa ka bigkasin mo o Muhammad ipalipad si Muhammad dili ko kay wa may grado naingon ang Diyos ayaw paingon nga wala kay grado kay ako ang magtutudlo sa tanan tao sa kalibutan. Ang wala may paluy sa tao, ako'y igatudlo. Ako'y magtutudlo. Nahadlok si Muhammad, iguro, niuli siya sa ilang balay, dito ni Khadijah. Pag-abot dito ni Khadijah, ningon sa ni Khadijah, puputi kong habol. Kay ikurog man, nagkurog man si Majilan, ay si Muhammad. Mao nga gibugutan ni Khadijah apan wala mauli ang iyang kuro kay nervyos man po. Ningon dahil siya nga doon ako'y napati dito, nakita na ko dito sa langog kung mao kani. Moto nga gitambakan siya ni Khadijah nga ayaw ka na gigahadlok kay dadon ta ka sa kung uyuan nga manalagna nga mao si Waraka ibnu Naufal. Mao nga gidala sa dito ni Waraka nga mao'y propeta sa Islam sa mga Muslim. Mao na nga pag-abot niya dito gisultihan siya ni Waraka ibnu Naufal nga lutusod ka. Maabot ang panahon nga lutusod ka sa mga tao. Babuyon ka sa mga tao. Kay kaning sinubo sa Ginoo lukod man sa mga tao. Lapinas mga daotang tao, luod man na nila. Mao nga natuman ang tanan o natukod ang Islam. Mao nga kanang Islam, intrante ka na sa gingharian ni Kristo. Nga mao ang kingdom of Christ. Walay lain nga mubarog sa kalibutan. Kingdom of Christ. Kay kanang kingdom of praise, kingdom of God na. And the whole meaning ana, kingdom of God na siya. Kay kanang kingdom of God, ang aktual nga mabuha na sa kalibutan, kingdom of praise man, kay mga pari man, ang dumala. Di man mo makita ang kingdom of God as in nga, kingdom of God. Kingdom of praise man kay mga pari na mo kani nga pag-abot nila dito sa bukid sa Sinai niya ng bulan sa Siban gipasaka si Moises dito sa bukid sa Panganod. Pagsulod ni Moises dito sa Panganod nisulti ang Diyos ni Moises sa kung kamo sultihi ang katawhan nga kung kamo magpatalingog sa akong tingog o magatuman sa akong mga pulong nan kamo mahimo nga usa ka din nan kamo mahimo nga kung kaugalingong bahandi
gikan sa kinataliwad-an sa tanang mga katawhan, kaya tibuok na yuta ako man. O alam ka na ko, katong mga tawhana, mahimo ka mo nga usa ka ginharian sa mga saserdote o usa ka balaan nga nasod. Sayo kay sakton. Kanang kingdom of praise, mga saserdote, ginama na sa Ginoo. Muna originality aning kalibutan, kingdom of praise. Unya mao kani ang ibiya. Kay dinhi ani gihatag nga pagtulunana ang kabalauran tulumanon og mga suko nga napatik sa kasaysayan o napatik sa kalendar sa Dios ang mga adlaw, piksa o bulan sa ilang mga kalihukan inon nga tulumanon nila. Muna nga dili mo makabalik ani kundi mo entrante sa kingdom of praise. Kay kingdom of praise mo itong Libya. Unya kay wakay katagan nga lain. Mo nang ingon ang Diyos, bumalik ka mo kanako. Aron ka mo mabuhi. Alam mo kinsa kayo mo balik. Di ka to yung Libya. Mo'y mo balik, mo'y pabalikon. Dili kay ato bang sa bulan o kanang binutpot ba? Kung pariho ko lang ninyong hula ni, makaambit mo sa ito pa, makaapil. Kaya ang mabanhaw ani, kanara magingon nga, bulahan o palaan ang tao na makaambit sa naunang pagkabanhaw. Sa mga tao ingunini, ang ikaduhang kamatayon, wakay kaong sa pagbuok, hinunoa, mahimo silang mga saserdote sa Diyos o ni Kristo o sila maghari uban kaniya sa usa ka libo ka tuig. Bulahan o bala ng tao nga makaambit. Kanang ambit kani, apil ba? Apil. Makaapil. Anang kingdom of praise. Kay kanang kingdom of praise, mo manay mo balik, kay mo manay Libya. Kay mo manay gihatagan anang kapalauran tulunganon og mga sugo dito sa Sinai. Ingon ang Diyos, kung kamo magpatalingog sa kuntingog ug magtuman sa akong mga tulunganon ug magbantay sa tanan ko nga mga sugo, nan kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga katawhan aw bahandi gikan sa kinataliwad-an sa mga katawhan niyan tibok nga yuta ako man. Ug alam ka nako, kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote. Ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation. Mao ni talikod. Pagtalikod ani gitawag og balik sa Ginoo. Bumalik kamo kanako, bumalik. Siya di mo kasabot. Kaya talikod man eh, kaya ilang magipulihan ng Ginoo. Baka gipulihan nilang disyusan. Muna pagtalikod, mubalik kita asa sa pagtuman sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Muna pagbalik. Kaya muna yung atong pagkabanhaw. Muna hingon si Iso Kristo sa una, sumpay ng tungyaha ang ta. Mumanto'y pagbanhaw aning kingdom of praise. Hingon siya, sa iyong gisulti, ayaw ka mo pagdahong kami anhi ako aron sa pagbungkag sa kasubuan. Wala akong anhi aron sa pagbungkag, kundili aron sa pagtuman. Kay santang magaluntad ang langit o ang yuta, o paway katapusan. Walay usa sa kasubuan nga pagkalaktawan. Bisan usa na lang katulpok o kodlik hangtod ang tanan matuwan. Mo nay pagkabanhaw ang taato. Mo nagituhan sa mga apostolis nga kadtong natungkod ni Kristo hukpong sa rianong saserdote atong basahon sa
2:9. Ingon siya, kamo mao ang hugpong sa balaanon, sa balaang saserdote. Basahan ninyo sa Pedro 2:9. Oh. Apan kamo mo'y usa ka kaliwatan nga pinili. Anong pag-ingon ni Pedro ani nga kamo? Mo naman ni ang mga Kristiyanos nga natukod ni Kristo sa ibabaw sa bato nga mao siya. Apan kamo mo'y usa ka kaliwatan nga pinili, ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios, aron kamo magamantala sa kahigulungang mga buhat diha sa niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaalam kanang kahayag munang makapatingala kaning kaalama kay nagpanhaw kaning kalindar aron kita makabalik. Mga kanang miguwa sa kalibutan, kingdom of praise, hangtod karon, ug di mo kaambit, wa mo'y labot aling kaluwasan. Mga igsoon, natapos ang mga gutlo, alang kanato, mubalik na usap kami sa maungtang na istasyon, Radyo Bibo 99.3 FM, mayong buntag kaninyong tanan.